Good morning, everyone. Kumusta? Kumusta ang tulog? Kumusta ang pagpahulay? This morning, gusto lang ako i-share ang mga testimonies na gatag sa Ginoo, mga liyok sa Ginoo nga naghatag o kalig-on learnings and correction, direction. Kasi everyday, yes, na yung mga testimonies na ginapakita o ginahatag ang Ginoo para matatunta, para sumbanan nato in the next day of our life. Na kana ba is natubuhaton balik o kana ipadayo nato para sa kaymayaan sa iyang pangalan. So, naipanghitabo sa akin na buhi na itong na yung mga lessons na yung makatunan na kay masugatan ng mga tao, no, na gamit dun sa Ginoo para makatun ka, makita ni mo ang ilahanggas, ang iahanggasa sa mga pamaagi, no. We cannot fathom ang God, the way of the Lord. We cannot fathom kung saan iyang una-una, din na tumasukod ang iyang wisdom, ang iyang idea. Sa pagkigrelasyon ni mo sa Ginoo, the more kaniya pakitaon kung saan iyang mga lihok. Dili dayon, dili man yung masabtan dayon, no? Apan ang kuhit sa Holy Spirit mo'y magtudlo kanimo kung kini mo ni siya ang katubagan sa Ginoo sa iyong mga pag-ampo, o kini nga distraction mo ni siya ang pamaagi sa Ginoo aron malayo ka sa peligro o sa mga butang o mga pamaagi nga dili makaayo sa imuha, makatag sa imuha o kalampusan abot sa panahon, no. So kini siya, no, nag-attend mi og mass sa Malabog because Saturday and Sunday na kami sa Malabog. So we attended a mass dito, which is ang homily or ang word na kuhan sa pari dito is the salt and the light. Kung ikaw asin sa kalibutan, nagpadayon pa ba gihapon ba ang imuhang parat karon ug ang imong kahayag diri sa kalimutan. Ug na siya giset na example which catchy is ano, na mo na siya ang mitatak sa ako while listening to his homily, na ang kinabuhi sa tao is naa siya sa letter B ug C. Letter B stands for birth. Ang bata, muhilak siya pag-anak, di ba? Pag-anak. Timaan sa kinabuhi. So, sa paghilak sa bata, nai-celebration na pag-ahimuon, no? Nai-celebration ng gibati sa ginikanan, sa katawhan, nakanaan ng bata, na himbuso kung nai kinabuhi. In this letter D is death. So sa imong pagkamatay, sa imong kamatayon,
klase-klase ang imong emosyon. Namatay ba ka? Na naay kalipay? Even though nagluksa, no? Nagluksa ang katong nahabilin na sakitan. Apansin mong kamatayon ba? Ikaw na kay kalipay o kabalo ka kung asa ka padulong o kabalo ka nga namatay ka nga puno sa gugma na fulfill ni mo ang purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. But kana nga letters between B and D is na ay letter ana siya, which is letter C. The letter C stands for choice. Choices. So, gikan sa imong paghimuso, it's your choice kung unsa ka manginabuhi o magkinabuhi diha sa kalibutan. Salt baka nga magpadayon ang kaparat nimo, o salt ka nga mawala na ang imuhang lasa, o kahayag nga nagkaanam ng kapaw, kapunder, o magpadayon ang imong kahayag diri sa kalibutan before niyo kamo adto sa hantungan sa kamatayon. Kaya kita mangitanan na ba? Ay, kamatayon, mabot ng ilang panahon. Natin kanya-kanyang panahon. Pero diri ko na catch or diri ko na pause sa choice, no? It's your choice how to live your life while naakadira sa kalibutan. While naakadira sa kalibutan, it's your choice maging buutan, maging matinabangon, or maging criticism, prosecutor, judgmental, or you're living in the world that full of fantasy, living in the world that full of competition, living in the world that full of no wala satisfaction. Ang imo lang ginasatisfy mong kaugalingon. Making these actions na given makahurt na kaubang tao basta as long as masatisfy ni mo ang imong kaugalingong happiness o kaugalingon ni mong desire, wala kay pakialam. In short, ang imong kinabuhi, dili ni mo pwede i-blame sa ubang tao because God gave you the gift of freedom, will, no? Tagang kag free will sa Ginoo kung sa imong pilion. Kabalo ka unsay tama o mali. Then, it's your decision kung unsang imong pilion. We've been there, I've been there, guilty ko na. I'm choosing the path of kanaganing ginasatisfy na ko ang ako ang own desire. Kung unsa ako makita sa akong mata, gusto na ko siya palitun. Kung unsa nga ako nasa akong kasing-kasing, gusto na yun akong makuha. Wala ko'y pakialam kung magkautang-utang ko. Wala ko'y pakialam. Abot ko sa punto nga lugmok na ko. Basta as long as nakuha na ako siya, napalit na ako siya. But then, my life is getting worse. And I'm so blessed. And one day sa akong kinabuhi, nagibuhat ang Ginoo. Nagigamit ang Ginoo. Para makita na ako how far nagyud ang ako ang naabot na wala ang Ginoo sa akong kinabuhi. Then God, tugluan ko niya kung saan paggamit ng free will. Kung saan paggamit ng kanang katungod ni mo, ng upili, unsa nga klase ng kinabuhi ni mo.
while you are here sa kalibutan? Piliun ba ni mo na maging dautan ka? O piliun ni mo na maging vessel ka sa gugma sa Ginoo? Because you cannot give what you don't have. And one thing lang yun ang ako ang gusto. No? Makakilig kayo yung gugma sa Ginoo. Ay, so kahit nga na ang gugma sa Ginoo, magtubo sa mong kinabuhi. You can give freely ang gugma sa Ginoo ngadto sa ubang tao without any condition. Sa unsa nga pamaagi? Bisan pagdili nimo sa kaila, bisan pagdili nimo sa kadugo, pariente. But when God used your heart nga makita kung unsa ang iyang kinahanglan, and kaya nimo na siya ihatag, imo na siyang mahatag freely without any giving, without any expectations na ibalik niya sa imo. Because ang Ginoo mo yung gibuhat. Wala say sala apan tungod sa iyang gugma sa iyang amahan, gisalo niya ang tanang sala sa katawhan. Nahimong nagpakatawang tao ang Ginoo para ma-experience niya kung unsa ang kinabuhi sa usa ka tao, apan ang iyang kasing-kasing o huna-huna. Labaw ang gugma gikan sa amahan. Kung balikan nato kinabuhi sa ni Jesus Christ during persecution, during judgment, criticism, without any single word, walay ni gawa sa iyang baba. But unsa yang ihalang yung gibuhat? He allowed those people to mistreat him. He allowed those people na buhaton tong ilang gusto buhaton. Masakit mo niyang sugo sa akong amahan nga luwason ang iyang katawan. It's a great love. Choice ni Papa Jesus, o choice ni Jesus Christ na dili niya sundo ng iyang amahan. Choice niya, undangon to niya, choice niya. E even in sa iyang sariling country, sa iyang sariling one, dili siya dawat. So choice to niya, no, na dili to dayo nun. But because of the love of the Lord, love sa iyang amahan, he choose to surrender and obey his father para taranta maluwas sa kamatayon. I did not own, wala ko'y gibuhat para ako naluwas. Wala. Jesus searched my heart. In ikaw po, wala kay gibuhat para ikaw ni mata karon. Wala kay gibuhat para naligtas ka karon, wala kay gibuhat. But ang buhat ang Ginoo. So one thing lang na ako na learn, ipalabaw ang gugma sa Ginoo sa mong kinabuhi. Because ang love, kung nabatunan nimo ang gugma sa Ginoo sa mong kinabuhi, dili ka mahigugma or mugugma og tao na katulang na ay kaya ihatag sa imuha. In short, ang imong gugma na i-label. Kung kaya niya nahatagan kag ingon ani, kung kaya niya
magbalik sa imong ingon ani. Diha lang nimo say gugmaon. But kung ang imong gugma or gugma sa Ginoo ang imong palabawon, o mo na siya ang naglabaw sa imong kinabuhi, bisan pa kinsa o unsa na tao imong hatagan or imong mahatagan sa imong gugma. Mo na siya ang red sign. No, red flag. No. Red flag. And I experienced that. Ako, gasa sa Ginoo, dali lagid kayo ko muhatag og kanang kwan. Dali lagid kayo ko muhatag og kanang trust. Dali na kayo ko muhigugma. No? Muna siya akong witness. And then, pag once masayop ka, wala na. Ang katong sayop na dayon ang mutatak sa tao, sa imuha. And kung dili niyo magpapagbigyan ang ilahang favor, wala na. Dili na katinggan. Dili na ka, kumbaga, wala na. Pag masayop ka sa ilaha, wala yung criminal. They will treat you like a criminal. Padunggan-dunggan. Yun na, no? Sa una, masakitan pa ko, ana. Ako na siyang gina-absorb. Ako na siyang gina-tagaanong kamugaton. Because sa una, I'm leaving, no? I'm leaving sa kung unsa ang mga kanaganing unsa ang ginasuti sa mga tao. But when God told me I am only one. Ako lang ang nakasabot sa imuha. Ako lang ang nakaila sa imuha. At ako lang po ng imuhang saligan. And one thing sa akong kinabuhi na nakaingon yun ko, matinuod gudahin na siya. Na yung mga senaryo na ipakita niya sa akuha, na wala'y laing galing salingan kung yung Ginoo lang. Maayo kag tabang. They will reject you. Kung sa imong na-experience ka ron, ibuli ka. Judge ka. Muna yung sad kayo, no? And I'm praying. Ingana po ko before. Katong wala pa na ako nakaplagan ang Ginoo. Wala na ako nakaplagan ang gugma sa Ginoo. Ingana po ko. I've been there. Dili ko limpyo. Dili ko perfect. Guilty ko, ana. No, guilty jud ko, ana. Pero from the moment na nakaplagan sa Ginoo akong kinabuhi, gitudloan ko niya kung unsaon pag kinabuhi nga dili ang imong kagalingon ang imong sa isatisfy. Because di ta makaingon nga wala bito nakakita. Mwato na to ni kaya may nakakita. Pero kabalo ba kami sa'yo nakakita? Huna-huna pa lang imong baba, wala imong nagisulti. Pero ang ginawa kabalo na kung unsaon imong tumuong tingwa. What is your motive? And kanang gugma
kung tawhanong gugma ang imong ipalabaw sa imong kinabuhi, igugmaon na nimo ang mga taong nga naigugma na po sa imo, ha? Higugmaon na po nimo tong mga taong nga kahigugma-higugma. Higugmaon na po nimo tong mga tao, tabangan na po nimo mga tao, na katong paminaw nimo ang ngayon na po tabangan. Pero diba, ingon sa Ginoo, help everyone who deserves your help. So tanan man ta deserving, tanan sila deserving sa imong tabang. And kanina ganoon din din ako masabtan until now. Na pag once gani, masilo na ang tao sa imo, ha? Dili na siya katingkan. Dili na siya katingkan and ruin na. Mawala na ang relasyon. Mawalang po dyan na ang muna realidad. No? Muna realidad. And one thing I experienced na treating someone na isa lang ka sa'yo, pero grabe na. Grabe kayo ang pagbuhat, no? Pagbuhat o anong pagkuhan sa'yo mo ba? Eh, no, dili. Kabalo ba mo na you can't control other people? Entitled po na sila sa ilang opinion. Entitled na sila sa ilang emosyon. Entitled na sila sa ilang actions. Ang imong makontrol is ang imong pagdawat sa ilahang reactions. Self-control. Nara sa imong desisyon kung dawato nila ang imo, ang dawato nimo ang ilang reaction towards you, then so be it. Kung dili ka tingdan yan and you're pleasing them, it's your choice. Pero kung tingdan, kung dili ka nila tingungan, pero kabalo ka sa unsay reason, ya tama ka, so be it. Pray for them. Pray for your enemy. Kasi tested and proven ako. I pray for those person until such that they will forgive. Mapasaylo niya mo mong kugalingon. Mapasaylo po niya mo ang tao nga nagbuhat niya. At lang git siya. Because you cannot control man yun ang ilang emotion. Mani mo na sila ma-please, mo sila pwede madiktahan. You can correct them, but don't expect na kanang tumanon din kanila. No? You can give them the choices. No? And you can give. Mabuhat po nimo kung sa imong choice mo kinabuhi. Karon, I choose na mo depende sa Ginoo. I choose not to entertain those emotions na dili siya helpful sa kuha. I choose to depend sa word sa Ginoo. I choose na kung nasuko man sila, take sila time. Pray for them. So, ano lang. Life is between, it's about B, C, D. Birth, choice, and death. So, ano lang siya. And I'm praying for you to choose what is better for you. Choose Jesus Christ. Choose God. Good morning. Anak ka sa Ginoo.